Again, may buntag sa tanan. May buntag usap. Kini ang tapat. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Pasko pa ta. Christmas is almost over. No, happy mahuman. But tomorrow is the last day. Last day pa nga? Last day of Christmas. Musulod ta sa panahon sa Epipania. As Christians, kinahanglan nga sabton kay nato ang gugma og ang kaluoy sa Ginoo. He has not forsaken us. Wala tabiyae sa Ginoo. Even though we have so many situations and problems in our lives, God is with us. Wala malimot ang Ginoo or turn His back upon us. Wala ta niya kalimti tungod sa kaayo sa Ginoo. For God so loved the world. Ang Ginoo nahigugma sa kalibutan. Tanan gihigugma sa Ginoo, makasasala og dili, pero imposible magway sala ang tao. Romans 3:23, for all have sinned, come short of the glory of God. Ang tanan nahilayo sa Dios tungod sa sala. Silihang miabot ang tulo ka hari, 3 wise men. Nakikita sila kang Herodes. Ang Herod pretend. Nagpretend si Herod nga gusto sa niyang worship sa bag-o nga bata nga mahimong hari. In Matthew chapter 2 verse 8, unya gipaadto niya sila sa Bethlehem ug nagingon, lakaw kamo, pangitaa pag-ayo ang bata ug kon makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron muadto ug musimba kaniya. When in reality, sa tinuoray lang, he wanted to destroy Jesus. Yeah. Gusto ko niyang patyon, no? Now, Matthew 2:13, God told Joseph ahead of time. Gisultian ang amahan. Now, makita na to unsa kadako nga balyo ang usa ka amahan. Yeah. Amen mo ana. Amen. Dili magisultian si Maria, kundi si Joseph. Ang tahas ni Maria, manganak ra siya. Pero the angel or God told Joseph ahead of time. Sa ako nagingon, here again the value of a father listening to God. Yeah. Amen. Kitang mga tatay mamati ta sa Ginoo, amin mataana. Amen. Kundi sa katiksimba, unsa pa mamati sa Ginoo? Yep. How can you listen to God when you are not in the church? Mga kibiil, mga tao, kasal, bunyag, lubong. Pero dili ni intention sa Ginoo kanato. Now, in Genesis chapter 1, verse 26 and 28, unya miingon usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mga oy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kayupan, o sa tanang ihalas ug mananap. Unya gipanalanginan sila sa Dios og nagingon, panganak kamog daghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat og dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa isda og sa mga mananap og langgam og ang tanang ihala sa mananap. Panganak kamog daghan. But yet the world today, unsa man? Abortion, mga pills, Contraceptive. nag-violate sa prinsipyo sa Ginoo. Mas budaghan pa siguro mga Muslim. Gaddafi says one time,
I will conquer the world without firing a bullet. Unsa man, iya pasabot na to. Meaning, manganak silang daghan. Pero ang Western world, unsa man, di manganak kay madaot ang boobs. Di manganak kay madaot ang figure. Women, you are not called for that. You are called to bear child. Amen. Kung di mo manganak, pag-adapt mo, adapt mo, di mo manganak. Nga isa, nanganak, wag po, no? May anak, nang-adapt. Na, nami. Pero giyon sa manas kalibutan karon, especially ang mga homosexual, para matawag silang pamilya, mag-uba na sila. Nasa mga simbahan nga, mag same-sex marriage. Unya kay sila raman duha, puro laki, puro bae, para matawag silang pamilya, mag-anap silang bata, mag-adapt. So perverted na ang atong sitwasyon. Kung kita dili tayo magbantay, yes naman tayo mga, kuan siguro, mga lalaki nga huyang. Pero kalibutan karon labi na mga talented biya na sila. Labi na ang ginikanan nga way mahimo. Ilan ang agiagon sa tabang, kwarta, ana para okay ra sila sa standard nga gihatag sa Ginoo sa ato. Nga mosunod. Value of a father. Listening to God. Joseph listened to God in order to save his family. Para maluwas ang iyang pamilya gikan kang Herod. Joseph was the one responsible for the safety of his family. It wasn't Mary who was going to save their family. Mary had given birth. Mao to iyang reward. But Joseph had the responsibility protecting the family. Kamang mga tatay, inyo ng responsibilidad. Dili na responsibilidad sa inyong asawa. How can you teach children the values of the principles of God kung di saan mo hinimba? Labaw pa sa sila og tangkyo. Now, this is hard. No? Ato na itudlo kay mga pastor o ba ni mo tudlo ani kay basig mo gamay ang tithes, muhawa ang membro, aluoy kay simbahan. But I prove this wrong. Sabi ito mga nanimba sa ako nito, mga adunahan. Naagamay nga komplek, kaya di sila gusto mo tudlo ko og tithes sa offering for a month. Nihawa gid sila. Ang ubang membro nga pastor pa siguro kadto, father na ba? Pastor pa? Pastor pa. Pastor. Dawi pastor atong panudulan sa may mahitabo ana, mugamay gud na. The miracle of God is this. Paghawa nila, nitaas hinuon ang tithe sa offering. Meaning, sila mismo wa maghatag silang sa baay. That is the sad part. Kung gamito na to itong kwarta to twist the church, to twist the leader of the church, that's bad. Dili yun na eksakto. Sa ako nagyon, it wasn't Mary who was going to save their family. Mary had given birth. That was her reward. But Joseph has the responsibility of protecting the family. Because Joseph is the head of the family, so Joseph takes Mary and Jesus to Egypt that Jesus may be saved from Herod. Yeah. In Ephesians chapter 5, verse 23. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon man nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, o si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Kamo mga asawa, mangandir mo siyang bana, delikado na eh.
Wa mo tango sa Ginoo mangander mo. Inyo lang sikasikaan ng asawa. Labi na bana nga bugok ay impas gyud ka ana. Unya bright ang asawa. Pastang uya. Bugok. You're not called by that. May nga sayo pa ang decision sa akong bana. O sa imamuon, ampong pray for your husband so that his decision will be changed. Only prayer can do that. Mm. Di na nato makuha og away. Say, dalitan bito ang pagkaon. May magsumbagay na kaya itong balibaran. Remember in the Old Testament, kanagisgot magkuko about last Sunday o sa itong adlaw, about, so i-continue na ko ni regarding the family. Remember in the Old Testament, when Moses was born, Pharaoh was intimidated because Moses was the symbol of Messiah and Savior. Yeah. So Herod wanted to destroy. Nga naman, dili niya gusto nga mabiyaan ang iyang gingarian. He was enjoying the privileges and the pleasure of being a king. That's why, di simbahan bito, bisa magsabaay ng bata. Okay ra ko, anak. Pabadlong man na kadugayan. Kaya kita mga ginikanan, usahay, bahugan na nato, nagsilpo na to, anak, para mahilom. Hello? O, di ba maningog? Simbahan man eh. Usahay, baguhan na ta, para mahilom lang. Muy atong himo. That's why we allow children to attend Mass. Why? Because they are God's blessing. Amin ba ta, anak? Amen. Mga bata, panalangin na sa Ginoo. Pero kung madaghan na galing, maabot ang 9 na pulo, visit na. God's blessing. You don't show aside children. Bisan naglingog-lingog na, namati na suwali. Namati na sila. Ibawaan nila kung sige wali. Ano, experience mo na ako na, kaya anak na ako, bugoy mo ganyan dyan, sa kamay pa. Pangutan na ako, sige, sulti. Mandumduman man yan, sige, dua. Di listen. Yeah. Kita mga dagko, kumpiyansa tabi na tugwa na namati na. Yeah. Sabi nagbahamba na o kasawa mag-away, ay impas. Mamati na sila. Mato din na silingan si papalagay si mama nag-away, nagsubagay. Nay madungog, ana, de, na, kuyaw kay na. Nami mag-agaw dito sa anakan si Priscilla. Ay, gyud sa padungga gamay nga libak o unsa ba na imong himuon. Katibok bari ora mahibaw gyud na. Manawag man, ako'y abi nimo John si Juan. We don't show children out. Why? Because mahimo silang part of what we are doing during Sunday. To be also involved. Ang wa pagid nato ang wa pagid nato mahimo. Himuon ni nato ang children. Kita kahibalog unsa nga adlaw di man pwedeng Domingo. Kapag man simba, gutom na ang nanay. Birahon maging ang mga bata, kaya gutom naman ang nanay o tatay. So wala. So we have to pray for right schedule for children. Dalhanin yung mga bata dari sa
simbahan ko mag-start of children's ministry. That is for your own good as a parent. Para na sa inyo. Pagtudlo ba din mo ng simbahan nga, ay mong inalay mong tatay nga bay. Inalang imong nanay nga miss. Wala. Usay di man ninyo matudlo dito sa inyong sure ko na usahay. They are part of what we are doing. To be involved. Showing respect to them. Has the gift of God that is given to us. God says, children are a blessing. Inosente kayo sila. And don't understand sometimes. They don't understand things around them. Ako natay mga ginikanan nga usahay, mas gusto pa ninyo ang mag-social event ang mga bata sa gawas kaysa sa sulod simbahan. Kaya gusto na itong musikat na itong bata. Ay pag musikat na sa Ginoo. Yeah. Maproblemahan man ta na kadugayan kung mao na atong thinking of perception sa atong tagsa-tagsa ka mga anak. Ang parents, dako kay tag responsibilidad. Children, or God places them in the hands of the adult. Gihatag na sa ato to train and take care of them. Proverbs 19:18. Pantuna ang imong mga anak samtang batanon pa sila og dali pang mosabot. Kay kung dili nagtabag ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Kung di ka magpanton, pagka na lang, save na lang piso-piso. Hantong padako na para piyansa niya. Yeah. Pantuna ang imong anak. Showing them by example. Dili igo nga sulti. Pirmi pero atong pagkinabuhi. Matthew chapter 3 verse 8. Ipakita ninyo nga hinaginulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong maayong buhat. Yep. Kitang mga amahan, it is a challenge for us to prepare our children. Di na obligasyon sa inahan. Mabitaw ang mga abroad nga mga sakit man no? Mga abroad nga mga bana, nabilin, ilang asawa, na may mga anak na lalaki. Kadugaya, nabayot. Sure ko, anak. Sige man kauban niya ang kuan. Mama. Nanay. Uy, nakita niyang nanay nag-eyebrow. Pag nako, pag-eyebrow po ko. Uy, akong nanay, ang iyang panty pink. Pag nako, pink sa akong pangitaon. Magyod. Challenge to prepare. Puno lagi, hupong ang bata, sapatos, Nike, Sanina, puro mga branded. Wa mabayot, pero adik. Yeah. Taken captives by the world. Kami dito alas 4 pa, mata na yun me. Nga naman, devotional. Akong nanay mag-lead ato. Kasi may mo kanta, basa yung scripture.
Alas 4, kada adlaw. Every day. Sa miski nagbugoy. Nagbugoy-bugoy. Sa among kinabuhi. Madumduman yun na ang pulong sa Ginoo nga natisok sa among utok. We remember the word of God. Lord, it is easily nga kami makabati sa pulong sa Ginoo because of that. Kaya kung dili mo bangon, kusiun man ka. Amay mo, bangon o kusi nga sakit. Kaya kanang pino bitaw sa kilid. Mato ako na terror to sa akin. Eskwelahan sa anakan. Sila duha misis magtasos. Why magsika-sika na to nga estudyante nga musukol mo tubag. Labayan mag-eraser. Daw atuan na ka. Karong hindi naman mahimo kay prisuho naman ka nga nabuang na gini ang kuan. I mean, they should not engage in disciplining the children. It is the father and the mother, secondary mother. Amin bata ana. Amen. Kung musulod ka lang gobyerno, impas kita tanan. Di gyud ka kadisiplina. Pero na may pamagi gyapon sa disiplina nga. Kita rin na kahibaw. Amo na itong buhaton. That's why the church encourages the father to lead the family to the church. Ang mga bana kung wala na diri, ampo na. Kaya naa sa iya nakasalalay ang future sa iyang mga anak. May nalangunta na Christian yung anak ahead of time. Mas maayo pa. Pero kung wag yun, lisod kayo. Why family? Lord's Day. Because the family is holy and sacred. Remember, in the beginning pa lang, buo na ang pamilya. Holy. God set the family in the Bible through Joseph, Mary, and Jesus. It was through the family that the Messiah came. The family prepared Jesus with the help of the Holy Spirit to be the Savior of the world. Natay mga sitwasyon sa itong kabuhi, asa man tamo dool. Kaayuhan, asa man tamo dool. Sa Ginoo. Amen? Amen. Kaysa may gaadtog albularyo pa direbe, pataas kay i-rebuke lang ko na. Wala na. Mga taring-taring, daghang kay mga, sana? Habak. Habak. That's evil. Di na iya sa Ginoo. Maulian man na, mubalik mo samot. We should depend on God that God is our healer. Amen, bata na. Amen. Di ka bilibaran sa Ginoo, kumuduol ka, sincere lang ka. Kaya mo ba nato? Ambot na pa ba diri? Magpahiling. Mato maging sa albularyo. Kung saan man ang ilagaran ito ginawa ka mo salig? Mas gamanan pa ng albularyo kaysa atong Ginoo. The word of God says, come to me. Duol ka na ako, ang tanan gibugatan og nay problema because God cares for us. Thank you, Jer. Muna usay nakawindang-windang atong panginabuhi. Why? Because we are not obeying the principles of God. Let's start with our family. Mga tatay. Kasi tatay dali pataas kamot. Tay akaw. Pero tatay oh. Sige. Wala pa rin. Ang way tatay pare pataas kamot. Lumusabaw. Daghan patag ang puunon. Dili ta ma-discourage. The family prepared Jesus with the help of the Holy Spirit to be the Savior of the world. He gave His word. Then,
We have no reason. Gihatag sa Ginoo ang iyang pulong. Walay rason diri nga pobre ta. Walay rason diri nga sad ta or lonely or naatay kahadlok. Because greater is Jesus that is bantugan ang Ginoo niya nato kaysa atong kaaway. Don't be afraid with the devil. Hadlok ta, agod surang-surangon lang ko anak, hadlok man ka. Una mo yung mga problema na, we have a priest. Natay pare. Bless ka ating simbahan, na exorcism. Amen ba mo anak? Amen. Nawilim na itong simbahan tungod na anak. Bisag dili sila may inyong baka. Bisag dili sila maniba, we don't care. Kaya mo na purpose sa Ginoo nga mutabang ta sa mga tao nga ato gitabangan through the Lord Jesus Christ and the power of the Holy Spirit. Nakakitabangan, bunyag asus kong nanimba to tara bunyag diri. Abot ito pikas tampi ang mutambong musimba. Pero musaan man lang para mabunyagan ng bata. But it is the responsibility of the parents. Dala ang bata sa simbahan. Yeah. Asa naman na karon? Pero usahin mo adhere ko anak, why? May sala ng bata. Mo na akong reason. So say kapuyan ta ba? Ana sa niya pabunyag sa niyo. Simba-simba dahil katulo, kaupat. Pag humambunyag, no more. God gave His word. Philippians 4:19, God will supply our needs according to your riches and glory in Christ Jesus. Isaiah 53:5. Ang Ginoo mag-ayo sa tanan natong mga sakit if we believe. Wala na sa Ginoo, naa na sa ato kung naa tay pagtuo. But we have to develop by faith. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Pray as well with the Father nga sila mismo ang magdala sa pamilya. Dili ang asawa. Mga asawa, that's very weak. Yeah. Pray. Mag-ampo ta. That the family will grow. Ako naghiskot ng pamilya, why? Ang target ni Satanas sa mga pamilya. Yeah. One, he will penetrate to the family. Bungkag lapinigin mo. But be sure our foundation is in the Word of God. Amen matana. Amen. Mga Evangelyo sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen.